Malampusong dalawa sang usa ka lalaki diyang natanggong kini sa tunga sa naghaguros nga tubig sa sapa sa Magsaysay, Davao del Sur. Samtang nakuhaan sabog video ang paghaguros sa tubig sa sapa sa sentrong bahin sa samang lungsod. Ano ang report ni Argel Relator. Sa dihang naabot sa mga personahe sa MDRMO Magsaysay, Davao del Sur, ang gikahimutangan sa 20 anyos nga lalaking natrap tunga sa sapa nga naabdan og baha samtang naligo. Ginayon kining gipasuot og hard hat, life vest ug harness. Gioryan sab kini sa angayang buhaton sa pagtabok. Kulba hinam ang nahimong rescue operation sa pagbira kaniya gamit ang gibitayang PC. Taas sa naghaguros nga tubig baha sa sapa. Malampusong na rescue ang maong lalaki. At that time, walay ulan ato din sir, pero sa upper portion, sa makilala area, kusog siguro ang ulan sir, kinakabaha man. Then, yes, ato nga time, naamang ni nangaligo ang mga area, kay liguanan man siya sa mga residente dito sa Magsaysay. Kalit lang matud pa ni dako ang tubig sa Balatucan River nga mao'y nagtunga sa barangay Lower Bala ug barangay Mabini sa maong lungsod. Nagasaka siya sir, pero dili siya inato kakusog, no? Pero amo na lang, wala na lang ginamog pabutang nga, basi kag kusog kay sige pagulan na to sa ibabaw, so nagkandak din ni operation nga, no? So makuha tong maong kahibatan. Samtang sa video nga kuha sa Magsaysay LGU, makita nga ubos ang level sa tubig sa sapa nga sakop sa Purok 7 poblasyon area. Ang ulo sa baha nga gikan sa bukid. Nagpadulong na. Apan taod-taod pa, makita na ang naghaguros nga bulog sa ulo sa dakong tubig baha sa sapa. Sumala pa nga kini ubos nga bahin sa sapa kung asa sa taas nga bahin adunay rescue nga natrap sa baha. Busa, nag-anam-anam na ugsaka ang libas sa tubig sa maong sapa. Hinoon, walay natalang danyos sa hitabo. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao.